Magro. Asa ka na. Saan ko import? May ko import? Singar na. Pagi po dito siya. Ay, ako inamba. Closed doors, I'm a fool for your love. Hi guys, good morning. So welcome back to another vlog. It's me again, Kian, the BISDAK vlogger for today. And don't forget to like and subscribe. Alright guys, yes. Nanapunta sa dagat, no? So ang dagat guys kay Hunas. So as you can see, Hunas. So nanginhas na karon. So narimi karon sa Tuburan, no? Tuburan, Cebu. So I'm with my family. So nanginhas mi dito. So karon ako naka-vlog guys kay tungod gibagyo mi dire. Stranded mi dire no kay gibagyo. So gi-share na ko ninyo kay nano pud mi katong pag last night. So share na ko ninyo nya. O mi kuha guys. Yes, let's go. Guys, so ngano dami karon. Yes, ano, may guys niya ang tubig kay Hoy Hunas. Wala Hunas guys. So fire lang ta. Awang tubig. Si Ed. No, lubog kayong tubig. Hindi nyo makita guys kay gabi kayo. Yes. Kay gabi kayo no. Picture. Siyay. Siyay. O pumikuha kay lubog. Burag sapa. Burag sapa ang tubig. O pumikuha. O pumikuha guys kay ang tubig is kanang lubog ayo. Yung pa bis iro dere. So, no, so excited ko makakuha tab sa usa. Ay! Isan usa lang ka buhok no, bisan usa lang ka kasag. Ang koban. Di ba kita kay ngit-ngit. Siyempre wa. Kita ko sa kuha. Ako mag-una bi kay para makita. Okay, unakin para makita. Tiri, magro. Asa ka na. Saan ko import? Muli ko import? Singar na. Balangkay. Nani isda. Nani isda guys. No, diri uy. Dito tao ang lang ba? So guys, balik ko sa dagat. Yes, balik ko sa dagat guys kay ibalik ko dito kay ako ang cellphone kay na full. No, so pait kay kinabuhi nako. So fire lang gyapon. Yes. Kinapulo ang atong cellphone no. So ako pang gi-transfer sa kong ka cellphone guys kay parang ma-delete tong files nako sa katong akong previous nga vlog. Naman ko'y previous nga vlog abangers sa mga YouTuber dira. No? So abangers mo diha kay kanang kato nga video is perfect for you. So ayun. So nanapos tubig. As you can see, di pa kita kay ngit-ngit kayo. Tara oh. Ano mo dito? Ano yung gawa? May lain? Lain. Ito pa dito oh. Ito pa price. Mantig gawa siya ang price. Tara! Uy, sus! Tara! Oh, yun. Ang biliban ko. Oh, yan. Nako ha? Ang gano'n? Pagkasakita sa guya. Nako ha? Yo, tinumucho ko. Sabi dyan i-focus. Oo. Tara po oh. Na. Oo, ito ko po oh. Sabi dyan magkita. Ay, gangas. Uy, ka mabasa ta.
Si Empress, oh. Empress po yung muno, sigada. Yun. Tarungag ko ha, kanang dagag ko ha. Tarungag, lang siya, oy. Okay, ispa to. Ha, ayo, ikaw na ispat. Ay, dito pa Isda. ha? Ay, Uli na ta? So, uli na ko namin guys. So, mura to mo ang kuhan dali. Tripping. No, nag-tripping rami dali guys. Mag-isda.